Wow. Galing sa mga daycare workers. Namanajud may sa amuang daycare workers week. Sa lipod mas lamisa. 1, 2, 3. Oh, kaligris ako mga kauban. Muna yung mga daycare workers sa Tuguran. Hello guys! Oh, asa na pa daw na ako mga kauban. Sorry sa mi diri human sa amang seminar. Halima ka adlaw. Wow. Bisan kapoy pero aligre. Tanaw nagpundok. Naman leader oh, mambibot. Dumangon. Dai, ko ambot dong. Apili mi bi. Kaya akong cellphone. Ay, akong cellphone. Wow. Muna yung kugihan kaayo nga. Ano? Ini kinagwapahan. Kinagopahan. Oh. Video ni Day. Asa? Sige. Tapos mabibot na wag tang noon. Oh. Sige. Day, vloggers. Ay, nindot view dito sa buso. Wow. Mani amo ang idol sa DCO. Mani nagana mo. Bisag kapoy mi pero aligre gyapon mi. Nakamana jud ang aming seminar. Salamat kay ninyo guys sa inyong pagsunod kanunay sa inyong video. Mahinaot ko muna ang like, follow, and share sa Facebook page. Guys, salamat.